Naka-experience na ba mong gibalibaran mo og nangutang? Human naman ta naghisgot nga katong unsaon nato paglikay sa utang. Karon ato na pong hisgutan kung unsaon pag-approach o pagduol kung kitay mangutang. So dili na ni wala ni nag-involve atong mga lendings unsa pa na dihang mga financial nga mga establishments nga atong utangan og kwarta ug sa kuan pa manghuam ta diha ra gyud sa ato ang mga kasilinganan, atong mga paryente, atong mga kaila, or atong mga suod nga higala or mga best friend. O na to pag-approach nga para dili kay ta mauwawan sa panahon nga manginhanglan ta, unya dili pud ta balibaran. So naay mga steps kung unsaon nato pagpaagi no. Karon atong hisgutan ug unsaon nato pagduol sa atong gusto nga utangan or panghuwaman og kwarta. Una, ato sang susihon kung kana ato huwaman og kwarta, naa ba diyay posibilidad nga pahuwamon ta niya, o di ba? Di gyud ta magpataka nagdasmag bisag asa lang kay kumo nakahibaw ta nga kana siya naa na siya'y kwarta or nakahibaw ka nga arang-arang ang iyang kahimtang. Ang ato ana is unsaon nato nga moduol ta nga di ta mabalibaran. So kinsa may nakasuway diri nga moduol bitaw ka kanang naa kay kinahanglanon unya kanang nag-expect na ka ba nga pahuwamon ka or paggamiton kag kwarta nya himan-himan di ay wala nya hinuon nabalibaran ka murag sakit kay sa atong part no, sakit kay sa atong dughan. So karon atong hisgutan nga unsaon nato pag-ila sa tawo nga atong duulan nga dili ta balibaran o dili pud ta masakitan no. So una ato ginantan-awon nga ang tawo nga atong duulan is naa na siya kaya nga magpahuwam sa imuha. Unya ikaduha ang batasan. Kuan importante kining batasan ha. Kay bisan baya og unsa ka maayo sa tawo nabay gyud siya batasan nga kanang iya harapod anay giingon nga kaduulan. Unya ikatulo, tan-awon pud nato nga wala ba pud na siya nagkinahanglan sama sa atoa. So manay mga tulo ka mga bantayanan nato kaayo kung gusto ta manghuwam og kwarta kada na ato mga personal needs or pag emergency nga dili na na tubuan mga tag atoa sa inato lang gud na di ta maghisgot anang uban pa dihang mga pautang-utang o na to no. Unya dili pud ka magpataka-taka og duol anang tawo no. Imo usang susihon ang ihang batasan, ang ihang kapasidad nga naa ba siya extra nga ikapahuwam nimo. Numero uno jud na. Kay na ako'y daghang mga na obserbahan diri nga kanang uban magpataka-taka lag duol kumo kay nakahibaw sila nga kanang tawhana na ikapahuwam. Una baya ha, dili baya ta makabuot sa tawo og dili ta pauslo nila kay ilaham ng katungod. So masakitan lang ta. Una na tong hunahunahon nga kung mabalibaran ka, di ka malain or di ta masakitan. Nang tawhana nga naay kwarta, makasarang ba na siya og imong huwaman or base na apa pud siya kinahanglanon ana iyang kwarta na ana siya gilaanan ana na ana siya laing dapatan anang kwartaha. So mao po na hunahunahon kay naara ba ko'y mga nabantayan no nga kung mabalibaran sila kay malain din sila. Malain din sila daghan na kay silang istorya nga mao ni mauna kanang naa jud ko'y nahibaw-an ana mga ingon ana. So dili gyud na siya maayo no. Kay kana sila ug naa man gani na sila'y kwarta wa pud ta kahibaw kung unsay dapatan ana ilang kwarta basin og naa sila'y gitagan-an ana or naa sila'y lain nga dapatan anang kwartaha nga mas labaw pa pud sa ato ang panginhanglan. O di ba? Mao gyud na ato ang unang hunahunahon dili ta magpataka-takag dasmag anang kumo kay makapahuwam na, kumo kay naa na siya kwarta, kumo kay financially stable na siya dili oy. Wala ta kahibaw kung unsay dapatan sa iyang kwarta. Wala ta kahibaw og mas do na po na siya importante po kay na para niya. Para nato as in wa ta kahibaw ana damag lang ta nga damag kay mao ra ba gyud ako nabantayan sa uban dire nga kung manghuwam og kwarta hala-hala lang wala sila magtan-aw nga kana kay kanang kwartaha gatigom ba na or insingana kay do na po na sila gusto nga dapatan sa ilang kwarta. So mao gyud na siya guys. Kay kanira bang uban no mabalibaran malain dayon ingnon dayon aw dili kaduulan mo ni mo na dili katabang sa atong kalisod dili oy kay kana siya kung mabalibad gid inang tawo so meaning ang ilahang kwarta nga naa nila doon na siya gilaanan ana. Mao na itong huna-hunaon nga dili ta basta-basta manghuwam nga pataka lang dayon kag padayag sa imong gibati nga manghuwam ka kay wa ta kahibaw
unsa di ay pud ng kwartaha di ay na pa pud di ay na sila tagan-an ana nga mas importante pa sa atong kinahanglanon. So dili ta malain og mobalibaran ta. Kay mao ra ba kasagaran dayon nato no? Ang balibaran ta, hiubos ta. Real talk yun ning ako dili ni ingon nga wala na nahitabo kay na kasagaran. Usa pa sab, kana kung kwarta nila gitigom na nila makaingon ta na naaman unta nya dili man makatabang dili kay kana gitigom na nila kay napo na sila ilang gitagan-an ug wala ta kahibaw ana wala ta tawag kay susi nga ato manggod mao man hunahuna sa uban nga basta na siya tan-aw na to nga naa sila stable income na nindot nga trabaho daghan na gyud na siyang kwarta dili kay kana sila naningkamot sa na sila maayo nga para do na pud na sila magamit in case kung no na sila kinahanglanon. Mo na nga dili gyud ta pataka-taka og damag. Kanarbay uban no dili magtan-aw sila. What if kanang kwartaha nga niabot diha nila is napoy gipaglaanan ana pananglitan. Kada daing kwartaha para patrabaho na sa balay nya moadto ra ka dito diretso nya mingon din ka nga mobungat din ka sa kantidad nga mao na manghuam ko ana nya wala day ka nagtan-aw nga doon na po dahil na sila dako pa kaayong dapatan anang kwartaha di balain ka ay paminawon nga ikaw na mag-una-una gamit samtang sila nakuhaan na ang ilang budget kay imon hang gipamugos o daghang kay kung nakuha na di lang tamalain kay tininuod yun ning ako as in hitabo gyud ni sa tinuod nga kinabuhi pero wa man hinuon ko kasugat anang ako'y balibaran mas bali pa nang kita pa gani hagdon di ba kasuway mo ana basta tao gani nga kamao mo na ako nagbayad dili na jud ka magpanuko og panghuwam kay dili po na magpanuko sila pahuwam nimo kay kahibaw man sila nga ikaw mahuna-hunaon ka kamao kang mobayad kay naa man goy uban nga magpataka lang og panghuwam na himan-himan ug magpahuwam na di na maghuna-huna og bayad ni ikaw na nooy mga problema sa panahon nga wala kay magamit kay mahug naman hinuon to nga masuko nag imong paninglon naagyo ko'y daghan kaayong hibaw-an ana nga masuko na dayon na silang paninglon mao na giingon impaso na lang sa away o dili ta ana kay kana kay imo nang gigamit nang huwam ka ana imo jud nang ilisan og unsay imong gisaad ana nga imong bayran magtuman jud ka sa imong gisaad dili kay saad-saad lang himan-himan wala baya na ingon nga tubo kay kasagaran anang sa ato lang mga silingan mga kaila dili na sila magpatubo gawas gyud anang negosyo na gyud ang ilahang gipahuwam o di ba o magpatubo gyud na sila og dagko pa gyud kay istanan whereas kung arira ka manghuwam sa imong kasilinganan sa imong mga parente sa imong mga suod nga kaila dili na patubuan say imong gisaad kung unsay imong gisulti didto sa pagpanghuwam nimo imo jud ang tumanon kay ngano guys dako kay na siyang epekto sa umaabot nanglitan ikaw na pud maapikihan unya makahuna-huna na pud kag panghuwam og balik dili na ka magpanuko kay kahibaw naman sila nga maayo kang mobayad motuman ka sa imong gisaad og unsa man gani ang imong gisaad mao gyud to mao gyud na ikaw pa gani hagdon nakasuway na jud ko ana musulti lang gani ka sa imong problema moingon na dayon kini nagkinahanglan nig kwarta ingman pa ka unya naa ka diha kay naa ako diri moana pa gani ka unya unsaon ta man ni nga kuan nga mitunon nako may pila man kay kini gamitonon ni nako pero dili pa sa pagkakaron nakasuway jud ko ana guys so gaan kay sa pamati no nga dili na ta matagbaw og explain og unsaon na to ang kwarta kung di wa na moingon lang ka nga mauna okay mugawas dayon na nga wa nay daghang istorya kana pa bang uban nga mabaw patag unsaon na to pag-abli or pag-intro sa ato ang taon na to pagpaagi para makasulti ka og unsaon na to dili kay kun ikaw kamao ka maghuna-huna kamao kang mubayad kamao kang mutuman sa imong saad ikaw pay hagdon timan ini akong istorya kay tinuod jud ni nakasuway jud ko sa kong kagalingon nga naghisgot lang gani mi og mga bayranan gi-offeran pa ko nga na ako'y kuan diri sus ni ana pagay ko unya ay way problema kay dili pa nako gamiton sa pagkakaron unya na na bayre kung naa na kay kwarta o di ba hayahay ka isdughan nga dili na ta matagbaw og unsaon na to pagsugod ug unsaon na to pag-intro ug unsaon na to pag-explicar wala na daghan istorya ug unsay atong gamitan mogawas din ng kwarta tuhui ko ninyo basta ikaw kamaugay kang mutuman sa imong saad kamao kang mobayad sa imong mga utang wa na nay daghang pangutana makahuwam na ka with matching palugit pa gani ha pero kung ikaw gani gahian gani ka kay mo bayad unya og
makautang na ka imo nang likay-likayan kung gusto na silang mogamit sa kwarta daghan pa kay kag alibay, daghan pa kay ka og pasakalye nga mauna unya gitagaan na gani kag chance, gitagaan na gani ka og palugit. Sus, sunod ana guys ay nalang pagdahom nga makahuwam pa ka. Mawad-an na ka og higala, mawad-an silang pagsalig nimo, isip kuan imong higala, kay bisag suod pa na nimo nga amiga, kung imong inanaon nga dili nimo tarungon, mawad-an na gyud nagpagsalig nimo. Samot na kung manghuwam kanila. Daghan na pug kay na sila og alibay, daghan na pug kay na sila pamasangil nga kisyo kay dili ko makapahuwam nimo kay mauna kay nitagam na. Basta tao gani nga gahian ka mo bayad, maglisod na ka og dugang ana or sa sunod matagma na ka. Mao nay giingon matagma na ka. Og bisan pa man ganing naa kay ikapahuwam, matagbaw na ka pug balibad o matagbaw pa kag pamasangil kay dili na sila gusto nga mapun-an pa kay lisod na kaayo kay diwa ka natuman sa imuhang saad. Maayo gani ang atong pagpahuwam, maayo pud ta nga mobayad ug maayo pud nato ang pag-uli. Ingon ana ra na ang teknik. Kay kana ba mga tao maayo ra ba gyud kay na mo psycho. Bisag dili na mo explicar nimo sa atubangan, dili na magsukit-sukit nimo sa atubangan, adto na magsukit-sukit sa uban, adto sa mga kasilinganan ug unsay imong abilidad. Uy, si pula na unsa kaila mo ana, may ba na siya? May ba na siya nga mobayad og utang ug moingon gani, maayo kay na siya. Ayaw ka problema ana kay kana og unsay kuan ana mutuman gyud na. Ay sus, wala na daghang istorya, matik na makahuwam ka. Dili na ka magtagbaw explicar ug unsaon nimo nang gamito nimong kwarta kay napamatud-an na. Kay bisag di na mo istorya nimo adto na sa lain magsukit-sukit. So, ingon ana lang na guys, real talk ra gyud ning atoa mga sa inadlaw lang guni natong mga panginabuhi or panginahanglan, wala ta nag-involve og lain ani mga inato ra ni nga istorya. Pero tinuod mo nag-ingong real talk of the day. So, thank you for watching. Bye-bye.